I am at my age of 43 and I'm proud to admit that I'm here in Dubai as an OFW. 43 years old ako. Og proud kayo mag-admit ani. Nagihapon ko diri sa Dubai. Sugod balik po pang-apply kay mao lagi. Proud OFW. Abi sa uban okay ra ang abroad. Pero okay ra gyapon bahalag medyo kapoy. Tapoy gamay. Ang mga sakripisyo, ang mga gabing hilom kaayo imong kwarto pero saba kayo imong hunang-huna, okay ra gyapon. Sa edad nga 43, transfer ko capsule room type. Sakay ko scooter padulong dito. Og pangitag hapon ko paagi para makabangon balik. Pero kabalo ka, ubon sa mas kapoy. Ang muhunong bisag na apay pamilya nga nagsalig nimo. Mao nang bisag kapoy, bisag lisod, padayon gyapon ta. Kay OFW ta. Ang butang nga unta gingon sa ako sa una while naapa ko'y trabaho. Iyog kumpiyansa nga permanent na imong trabaho sa abroad. Mao karon nga terminate ako. Dito na ko naka-realize nga dapat ay nag-save ko more. Nag-prepare ko more. O gibalyo na ko ang panahon nga stable pa ang income. Kaysa abroad, usa lang katawag, usa lang ka conflict, usa lang ka problema, pwede na mausab tanan. Sa panahon nga naapa ko'y trabaho, abi na ako, okay rang tanan. Karon nga terminate ako, dito na ko nasabtan nga ang abroad temporary ra gyud. Mao lagi, mao day nga importante kayo mag-save. Mag-learn og new skills, dili magsalig nga forever stable ang work. The thing that I wish someone told me while naapa ko'y trabaho, pag-andam daan kay dili permanente ang abroad. Karon nga nuwada na kag trabaho, nagmahay ka sa mga panahon nga wala na ko, seryoso ang pag-prepare sa future. Here's what you don't know yet. Kini nga panahon nga naglisod ka, nag-transfer ka sa capsule room, ug naglibog unsaon ang pagsugod balik. Mao day ning ang chapter before nimo maabot ang imong breakdown. Ka one day makabalik ra gihapon ka sa music. Kabanda na pug ka. Makapagtukar sa mga gigs nga dunay imong gihandog. Kang imong storya isip OFW mahimong inspirasyon sa uban na hapit na mag-give up. Karon sakit pa pero dili ni forever. Wala pa nimo nahibaw-an karon, one day dili na ka magsulo og struggle sa capsule room. Mag standing ovation na ang mga tawo samtang nagtukar ka sa stage. Kini tanan nga kapoy ug kasakit sa abroad, mahimo ra ni og part sa imong success story. Here's what you don't know yet. Soon, dili na ka mag-wonder on saan mag-survive. Busy na ka sa rehearsals, gig, o pag-build balik sa imong confidence. Ug ang scooter rides nga puno na og stress karon, mahimo rang memorize sa imong katan-aw pohon. Kining tanan nga nahitabo sa ako pagkawala sa trabaho, pagkabalin sa capsule room ug ang sugod balik. Tudlo na ako nga walay permanent sa abroad. Pwede kang okay today, ugma mag-struggle na pug ka. Pero usap po nis ka lessons nga dili isok. Wah! This experience taught me one thing. Life can humble you very fast. Bisan unsa ka stable imong trabaho karon, pwede ra gyud mausab ta lang overnight. Unang importante mag-save, mag-prepare ug dili mawad-an og paglaom. Ang lessons na akong nakatunan ani tanan. Sometimes losing your comfort zone is the beginning finding your real purpose.
Kay kung wala na yung nakitabo, basin wala na ako nakabalik sa akong passion o pag-create. Maybe dili pa perfect ang life karon, pero malampasan nato ang mga adlaw nga abi natong dili natakakaya. Kung makasurvive ka ani nga chapter sa imong kinabuhi, ilog kalimti imong kagalingon nga nihilak ka karon. Sa tanan akong giagian diri sa Dubai, kapoy, kahadlok ug mga gabing hilom kaayo, na ko'y usa ka butang gustong isulti sa akong kagalingon. I love you, forgive you, and we made it. Bisan pila ka beses tama pildi, wala gihapon ta ni surrender. Ano ka niya? Ano ang lal? Is it the food?